Nakadaghan na ani diri mga viewers kuan yung daw ni kapunuan. 6,000 ni kapunuan na diri na tanam. Daghan man ni diri ah. Grabe nakasagbot sam. Wala na naatiman niyang pinya. Gunaan nato ni Sam. Sam. Atong gunahan ay nahanungan mangudpud na sa kuan. Nahanungan na sa kuan. Ha? Nahanungan na sa prakata. Oo, na may bunga gyapon din ko ba no? Ay bunga Sam. Aman. Aman. Inog. Kagamay pa. Dili ni halbo diri Sam. Ha? Ate. Ngara Sam. Hilaw pa Sam no, dabong pa ni no. Nakadaghan na ani diri mga viewers kuan yung daw ni kapunuan. 6,000 ni kapunuan na diri na tanam. Daghan man ni diri ah. Hindi kasagbutan na. Kutob anang na mga prakata diha. Kanang na mga prakata na anak diha mga pinya, lakop ng pinya. Ah diha. Dira. Terus na mga pinya, yan na pilumbia pang ato po. Mga pinya man ni diri mga pinya. Terus niluwak pa gina dito sa layo sa bukid na pa gina dito ang luwak yan ay mga marang. Mga marang nila. Ano natin man sa tag-iya kay sige naman nagpamasay raw hinoon. Ito ayan payag oh. Muna po gaya natin man yung payag mo mutulo lang po gaya tingali ng ay trapal ng atop day. Ano lagi natin man niya. Na natin man asa makamagi Sam. Si kalami aning gabi oh gulayon Sam. Gabi palaw ni Sam no. Gabi palaw. Wala be. Hilaw po mandi ay. Ngita may direk hinog mga ambos mi ba. Kasi na day na hinog di ay. Dag gipang unsa naman ang ilan ng gipang sabi nagkasagbot o ana na kuha na hinlo-hinlo ani na. Kawawa naman. Basin pohon mga kuan ako ra ning makuan Andre ah. Tabangan naman ni angkol. Ako naman pong angkol ang tagian ng pinyahan diri. Among hinloan ma. Para mo. Ah man. Sige na magyapon ning bunga mo bunga ra man ni pag mahinloan eh. Ang dako na. Ano magkugyat man ni angkol kay sige na menon sig pamasayro. Nagandagyan na diri mga ka-viewers. Nauna na yung 6,000 kapunuan. Naraggan na ana to pa dito. Paingon gina dito, puros na mga pinya. Napay mga saging niya. Sa akong ning angkol diri na kuan. Ilaning yuta diri ah. Kabahin na nila dagan-dagan pud sila magsuon nagbahin-bahin ani na. Kalupaan nila taraw. Nuni iyang kuan diri. Tamnan niya, napo ipatag po nila dito. Basakan. Oo. Ito nahali na din yung prakata din ang kulay. Ha? Iyan na din yung baligyan na may mga pintal. Asa man? Dili na yan oh, nahali na. Wala na mo nga ang kuan no. Ang marang. Kinsa may naginloan ni dire? Kini naglampas. Kaluoy kasi pinya rabi na kasagbot. Ito, payag niya oh, ampun niya inak nga gi. Kuani og kuan si biti og atop. Tok subidaon nga ayo.
Sus, gagmay sayang ini para kataha ba. Wala gabos na sila. Gabos na sila. Gagmay pa kay baligya niya. Karon wa na dagko na. Digo na siya ani maglaway ni harvest ani ba. Kasi kung habis tao ko sa iya ang tagalog nito kay Skin niya. Gabos na sila. Dito man lagi. Na lagi tubig diri ah. Nadami. Diri sila magikay. Ha? Tanaw na to nga payag niya. Papay ni Yours. Tumasa. Mo ni payag na yang colornisto. At ni napayag gabok na kay di ay. Salog. Papay ni Tumasa. Ah. Kay din ng Jerome. Asa man. Tuwa. Nga mga viewers pinya gapon na diha. Nakata pinya. Hindi ba sumati man na rin nga mo di. Naa naman ko diri. Tabangan ra ng ginlo. Mga marang. Sabi na ba yung mamunga sa una na marang? Ito. Siguro pangastak. Parang hit. Nagko ba kay bunga no? Ta? Ada mga ka-viewers, puros na pinya na. Namaman eh. Kasi ila mga. Pinya. Datag gusta. Abot na dito sa pinakaubos kayo. Datag gusta. Wala sila Jerome dia. Wala gani. Pertama dalan dah dah tata. Dalan dah. Na magapay bunga ng bandagan pay na bunga nya. Lang wala na gani na hinluan ba na. Sagda na ngiya kay. Hinog. Sige lang ko masayro. Hinog niya. Asa man? Ang hinog ba na? Asa? Hilaw? Hilaw. Sana ang dahil kung atay hilaw pa man dahil. Ada. Ang hilaw ya. Berbulang na. Hilaw pa na pero hapit na na. Man dahil oh. Dagang gani bunga gani. Mamunga mo gani basta kuan sa sige ni mahinluan. Mubunga ra man eh manungan man gud sila. Ah, alman to mo. Tadi to. Ito baha mong gihapon na dito aman ta maagi. Kasi baha, narang dalan na dito ah. Bakit tuhod? Amo na ilang gigabason diha rata. Hindi ta, agtatak sila ta. Aman ta diha ta ubos o dire. Ito ah. Aw. Makita na natin itong balay mo. Makita natin itong balay nila ang rami. Karon? Ana yang asawa dia. But man. Murag wala sila dira. Ka dito sa baryo. Murag na sila sa baryo. Kung nga na sila dira di. Trabaho man ka sa rande. Ha? Kasi tata naman sa mag-inan si Dari. Siguro sa ang rami. Wala si tata diri ah. Di ba niya yung anak? Guys kay mga dari mga viewers. Wala niya giuban ka. Wala siya ng alidir kay To andere giipo no. pag-iipo na. Dahil nga, basta na yung mga alidir. Pagkakaan man. Usod po na di man niya bantayan. So sa una day dalabi ka nag hinog. Pangawaton ra. Di man niya bantayan pod. Para kabahaan ni ay. Kada mga hinog ng pinya. Nasagbot kayo ang Pag na ako lang di. rat try mo kuan ana. Nagagay, basta ka. Para pa na sila di. Oo. Kaya sila gabas na. Kalayo pa man di ay. Ang isa nga di. Kisa man nilampas dire. Ha? Rande? Ha? Mayo kay naa na siya uma. Lampas na siya. Kami dito. Magbuhat naman tagdalan nato ani kayo may dalan. Ate. Kok mana tarong dai ni uga. Nampo day pinya de dere no.
Hindi na sa basta na dalan eh. Ato pa yung Ay pa kumpiyansa kay One Mindanao ni. Ha? Huwag daw sa isang isa nila kapalad yung diba, no? So, siya nga ani makuan kay ni magamit kay ni. Kuning bulo. Siya nga ani lang gipuo. Mga manok, wag, manok ipalos. Manok ipalos ay. Manok ipalos. Ano ila man ang ilampas? Kayong bulo. Adto ni baboy oh. Gada bagay anak. So, ay, manok ipalos ng miso dito ay. Tambok kiding baboy. Tambok. No? Kasapo sa mga nang sa bariyo sa gasa. Anak mo sa ito bari yung baboy. Ang tuhom na itong lubot Ate, te. Kapit na yun akong matumba ba. Parang baboy oh. Tambok ra ba din oh. Dik. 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 Mabarag ilapal ho. Baboy. Abot dere ilaag. Mm-mm. So na po sila baboy dere. Ilapal ho. Sila rande. Ano pa manok ipal ho? Sa Manila mga tanaman eh. Rakata. Wow, nindot kay view dere mga viewers oh. Wow, nagawas na nga ring adlaw. Pero dito nang agis sila mama. Nawa lagi tong kuan lagi. Nabali ang saging oh. Wa kada og ba iyang kuan nabali na. Migan silag manok dere. Yo, ang balay nila. Wala lagi na ibubong lagi. Pagkain human. Bago na gitukod? Ha? O maor gyapon na atong daan. Bagoy. Bago na eh. Ah, manaman ta. May tubong nila mga viewers oh. Tabay. Yan, itabay nila. Kalubog. Napay bayabas oh. Ah, naman ta Sam. Ayo. Di tata. May tao diha. Ito. Ah, man ta paingon. Ah, nangka. Ano? Ito, magtiayon sila oh. O mga viewers, hanggang dito na lang ang video. Taas naman kayong minutes ako na lang sa ingi utlon. Hanggang dito na lang, bye bye.